Oh, kumusta? Nakapangutana ba mo kung unsaon sa usa lang ka ideya paghagit sa usa ka tibuok imperyo? O kung ginoon sa ang tubag sa maong imperyo sa pagpanumpo nini pagpalanog sa kasigluhan nga nag-usab sa dagan sa kasaysayan? Karon, atong susihon ang usa ka gamhanang istorya gatong sa Pransya. Usa ka sugilanon bahin sa usa ka ideya nga bisag unsaon og pildi nagdumili lang gyud og pagkamatay. Okay, so imagine lang ninyo ang Pransya sa ika-6 na siglo. Usara jud ka gauhom ang naghari nga halos walay makatandok, ang simbahan, nga suod kaayo sa gobyerno. Sila ang inunta Goliath sa atong istorya. Usa ka gauhom nga murag dili na jud matayog ug ang ilan pulong mauna ay balaod. Pero sa ilalom aning tanan, naay gamayng aligato nga hapit na musilaw. O kining dakong hahit, wala magsugod sa panggubatan, dili pinaagi sa espada, nagsugod ni sa kahilumon. Sa sulod sa usa ka librarya, pinaagi sa usa ka eskolar. So, kinsa man diin ni siya? Atong ilailahon si Jacques Lefebvre. Dili gyud siya ang tipo sa revolusyonaryo nga imong mahunahunaan. Tigulang na siya, matino daon kaayo nga profesor sa Universidad sa Paris. Ug ang iyang tumong, simple ra, magsulat og libro bahin sa kinabuhi sa mga santos. Apan sa iyang pagbalik sa mismong tunuban, ang Biblia, naa siya'y laing nakitaan. Usa ka butang nga wala gyud niya damha, nga muusab sa tanan. Ug maoni, ni adto pang 1512 sa wala pa gani mailhi si Martin Luther, maoni ang gipahayag ni Lefebvre. Direkta ning hagit sa gitudlo sa simbahan kaniadto nga ang kaluwasan kinahanglan trabahuan. Pero para kang Lefebvre, klaro kayo sa Biblia, ang kaluwasan usa ka gasa, dili suhol. Simple ra paminawon, di ba? Apan kining usa ka kamatuuran na ay gahom nga makatayaog sa pundasyon sa usa ka sibilisasyon. Ug sama sa usa ka aligato, sa uga kaayo nga kalasangan, kining ideya ni Lefebvre wala lang nagpabilin sa libro, misilaop ni ug nahimong usa ka kalihukan. Tan-awa ra gud unsa ni kakusog mi kaylap. Dili pinaagi sa pinugsanay, kundili tungod sa conviction sa matag usa. Si Lefebvre mitudlo sa iyang estudyante, si William Farel, nga gikan sa pagkagrabe katig depensa sa simbahan, nahimo na hinuong labing madasigon nga magwawali. Dayon, ang obispo sa Mio miapil sab. Ug sa kalit lang, ang ideya mikatay gikan sa mga palasyo hangtod sa pinakasimple nga mga payag. Og dili lang ni kutob sa teorya ha, nagbago gyud ni og kinabuhi. Dito sa lungsod sa Mio, ang mga yanong mamumuo og mag-uma kay makabasa naman sila sa Biblia sa ilang kaugalingong pinulungan, may biya sa mga imnanan aron mag-ampo. Ang ilang community nahimong mas malinawon, mas matinud-anon. Ang ideya nahimong tinuod. Usa ni ka-reforma nga gikan sa sulod paingon sa gawas, peligroso kaayo para sa mga ana sa gaom. Siyempre, ang gahong dili gyud basta-basta mo give up. Misukol ang sistema, ug ang ilang pagsukol, grabe kapintas. Atong tan-awon ang istorya sa usa ka iladong tawo nga may dawat ni ining bag-ong ideya. Sa usa ka suok, naa si Louis de Berquin, usa ka isog, utokan nga kabalyero, paborito pagyud sa hari. Sa pikasuok, ang mga authority sa simbahan, usa ka dako kaayong institusyon nga anda mo gamit og kahadlukog kapintas para lang maprotektahan ang ilang gahom. Kini ang panagbangga sa kaisog sa usa ka tawo batok sa gahom sa tibukok sistema. Ug dinhi nagsugod ang usa ka delikadong dula. Kaduha, gidakop si Berquin, ug kaduha sab siya giluwas sa hari, si Francis I, nga ganahan sa iyang kaalam pero nagduha-duha pa. Pero sa ikatulong nga higayon, samtang tuwa sa laing lugar ang hari, ang iyang mga kaaway wala na gyud nag-usik og oras. Milihog sila dayon og sigurado. Sa adlaw sa iyang kamatayon, samtang naglakaw siya padulong sa bitayan, wala gyud kamakitan bisan gamay nga kahadlok sa nawong ni Berquin. Kalmado kaayo siya nga ang mga tawo sa palibot naghinungayan nga murag nagpamalandong siya sa balaang mga butang. Ang iyang kamatayan para sa uban dili katapusan kundili usa ka liso, usa ka pagpamatuod nga mas kusog pa kaysa kasaba sa kalayo. Apan bisan pa sa mga pagpamatay, ang kalihokan wala mamatay. Nagpadayon ni isa tago, o gining tanan, misangpot sa usa ka panghitabo, nga sa katapusan, maunay nagtakda sa danggatan sa tibuok Pransya.
Tungod sa ilang kadasig og tingalis sa ilang desperasyon, ang mga reformador mihimo og usa ka lakang nga para nila makapukaw sa tibuok na saod. Apan usahay ang kadasig nga dili ubanan og kaalam mahimong musangpot sa katalagma. Unsa man ditong saladupa? Nagplano sila og usa ka protesta sa tibuok na nasod, naglaom nga mapukaw nila ang tanlag sa Pransya. Ang wala nila damha mao ang kabangis sa tubag nga ilang maadawat. Mao ni ang gitawag nga The Affair of the Placards. Usa ka gabi iniyana, kalit lang nanungha ang mga paskil o poster sa tibuok Paris nga grabing miatake sa misa. Apan ang ilang pinakadakong sayok? Usa ka paskil gipapilit sa pultahan mismo sa pribadong kwarto sa hari. Ang debate sa teolohiya, kalit lang nahimong personal nga insulto sa hari. Anang higayona, nawala na ang tanang pagduha-duha sa hari. Gipulihan ni ilutonin sa tumang kasuko. Ang iyang tubag, dili na debate, kun dili kalaglagan. Aning mga pulunga, dili lang niya giukman ang mga reformador. Gitakda sab niya ang lahi ug mas duguon nga dalan para sa kaugayuon sa Pransya. Ang pultahan sa malinawon nga reforma, gisiraan na hangtod sa hangtod. Ug misunod ang usa ka paghari sa kalisang. Bisan gamay lang nga pagduda, dakpon dayon. Gipuno ang pare sa mga bitayan para mukaylap ang kahadlok. Apan, naay kating-adan nga nahitabo. Ang mga gipamatay, namatay nga malinawon og isog. Ug ang ilang ehemplo, imbis nga makapahadlok, mas nakadasig pahinuon sa uban. Sa sulod sa Pransya, murag nadugmok na gyud ang kalihukan. Apan ang ideya mismo, dili man mapriso o masunog. Sama sa hangin, nakaikyas kini. Ang paglutos, imbes nga mopatay sa ideya, mas nakapakaylap pahinuon sa mga lison niini sa tibuok Europa. So, ang mga pinakautokan sa Pransisya ng layas, mga eskolar, artesano, mga hamile, gatosan nila ang nangitag luwas nga dapit. Usa nila, usa ka batan-on nga si John Calvin nga nakaiskapo agi sa bintana. O gidalan nila ilang mga ideya sa Geneva o gikan dito, gihimo nilang sentro sa reformasyon nga sa kadugayan, mobalik rasab ang impluwensa sa tibuok kalibutan. Ug para gyud opisyal na, para klaro sa tanan, ang tibuok nasod sa Pransya naghimog dakong seremonya niadtong Enero 21, 1935. Kikan sa hari hangtod sa ordinaryong tao, nanumpa sila nga ilang wagtangon ang protestantismo. Usa ni kanasod mong panaad, usa ka desisyon nga magbilin og lawam nga marka sa ilang kasaysayan. Karon, unsa may nahimong bunga anang panaad? Ang baktag 258 ka tawo sa unahan. Sa eksaktong adlaw, Enero 21, pero sa tuig 1793 na. Sa mao gihapong lugar sa Paris, kung di na sila nanumpa, batok sa reformasyon, na ay laing prosesyon. Pero karon, ang gidala sa bitayan, dili na erehes, kundili ang hari mismo sa Pransya, si Louis XVI, atol sa Revolusyong Pranses. Ang pagsalikway sa Pransya sa malinawan nga reforma niyatong ika-6 nga siglo, nagtanom diaya og mga liso sa kasuko ug kawalay pagsalig, nga paglabay sa panahon, mibuswak nganto sa mapintas nga revolusyon. Ang desisyon nga gihimo niyatong Enero 21, 5335, murag mibalik aron paghukom sa monarkiya sa laing Enero 21, kapinduha ka siglo ang milabay. Mauni ang magbilin kanato sa pangutana. Mahimo ba nga ang desisyon sa usa ka nasod sa usa ka panahon mubanag-banag sa iyang kaugmayon sulod sa gatosan katuig? Salamat sa paguban kanamo.